po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Maron June 9. Jadi ako diri sa kalsada, guys. Nagkatang kong sakyanan. Kay matukuog. Tagbilaran kay matukuog. Megabyte BQ. Kay pagama ko og PRN sa SSS. At the same time, matupog og City Hall kay magrehistro ko sa marriage contract sa kasal gahapon. Sinangatang kong sakyanan, guys. Diyan mo pa'y sakyanan. Diyan, guys, oh. Diyan ko sa kalsada. Hari sa buwang. Diyan mo pa'y sakyanan, guys. Gawat pa ko. Kita-kits na laman, guys. Okay. Nangatang pa kong sakyanan. Sige, guys. Oh my God. Sama rin. Magkuha ko number sa megabyte. Ako, guys.
guys sa Megabyte BQ guys. Dara guys. Nice view po dari guys. Makita na to ang pantalan sa Tagbilaran. Nawat ko sa kong number guys, kaya kong number B4 kay pinakataas ni guys sa BQ sa building na siya sa kinatasan ang Megabyte. Kaning Megabyte guys, ani mo magpa kung namo yung mga asikasuhunon, mga loan, SSS, PhilHealth, mga pag-ibig, kamaos sila tanan ani guys about sa mga kuti-kuti sa online nga mga transaction. Ang gitawag guys kay B2 to B4 man ang number. Wait na huwa guys, huwat na lang po. Na siya nga kanang nga part niya guys, muna ang vlog katong mabayad ko OSS pero nyo sila nga one guys na lugar. Aduna po na ako sa bus. Kaya mato na po po City Hall guys. Kaya magrehistro po o marriage contract. Kaya naon na po guys.
supply sa ICM guys. Kay mupalit ko og kanang carbon para sa office. Kay danami og carbon para sa mo resibo. Mamasa dapit niyo carbon. Okay, salamat. Bond paper. Where are you, bond paper? Ito kita guys. Ay, diara. Kuan naman, sir, 56 ang naa, sir. Tanaw ba ko sa isa ka? Mani. Tuhan. Sana ni. Ada nabag ay. Nagkuhan ka kung reset doon? Oo, nagdala na lang ko. Ay, ikaw? Passenger, sir. Duha ka white passenger. Wala ba? Sorted ba ito, sir? By size? Sir, wala mo ikanang gipang pakra ni? Kani, bayngani siya, ma'am. Pero pwede siya mapalit o binuok. Ah, tapilay buok. 695. Ah, sige, sige. Thank you. Ano lang, sir? Mo di ay. Palit lang kong binuok guys kay mahal na surunig saka pa di para sa BQ guys nga naa sila gipak na daan guys isudag silokring dire kay pwede siyang binuok pero pa'y makuha carbon. Ngani ang iyang drama guys. Carbon. Daga naman siguro to. Dayon. Bala Hindi ang drama guys. Pwede rin tuan. may orange nga, walang white jacket, pero kamaora di ay. Kamaora di ay. Thank you. Sakto 20 pa ko. Padung ko sa Kuangan. Fixed right hardware. Kay nakoy paliton nga
kuan bulldog. Kanang all-purpose nga bulldog, guys. Morning. Excuse. Asa dapitin yung bulldog? Ari lang ma'am. Thank you. Paring Bernard, bulldog. Ang shoes ma'am. Kanang all-purpose sa kuha. All-purpose. Kana. Isa lang. Oh, thank you. Klaro yun. Kabuntag, bulinaw, yung kahapon, mga sa akin. Nadong na po magawas sa ICM, guys. Kaya mubalik na po sa opisina. Okay. Nasinsinigyan na, guys. Tingkaon na. Magawas na po rin, guys.